and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Ay, unsa man ni? Thank you, sir, ha? Okay. Ay, kay ko gani. Kanagkamot ni mo ba nga murag, kana, sir? Okay, na, sir, ha? Okay. Yan, sir, ha? Okay. Okay, 3, 2, 1. Yes. Wow! Wow, okay, posing pa mo, kay picturean ka mo. Thank you, sir. Kati, thank you, Kati. Sir, pusing ta, sir, dali, sir. Thank you, Kati, ha? Posing ta? Posing. Kati, palihog ko, Kati. Dara, sa akong cellphone. Picture me, okay? Okay. Ambi Janice. Thank you. Dara, dawata. Ambi. Thank you. Please, tarunga, ha? Kanang dili blurred. Oo, ayohon, gyud. Posing ta. Ihagbong ko ning iyang cellphone. Oy. Yung akong cellphone! Sorry na kayo, nabuhi anak ko. Wala ko tuyuan. Sorry ka kayo, Nakagay noon! My God! My Oh. God! My God! Ay, my God! Sorry yun, wala ko tutuyuan. Wala ko yung cellphone! Sorry na, Janice. Agito na ko tuyuan mo. Ay, kaano? Okay, Janice, don't worry. Magpalit kag bago. No! Ako'y budget, sir. Uy. Regarding budget, don't worry. Hatagan di ka. Diay duha ka bundle. 20,000 pesos para makapalit kag bagong cellphone, okay? Greggy! Ay, sir. Ayaw lang, sir. No. Dawata. Kay palihog dawata na kay magabatiman pa ko sa akong mga bisita, okay? Niyang 20,000 pesos dawata na. Sige, please. Sige na. Maikog man ko, sir. Uy. Thank you. Ay, okay? Excuse, ha? Thank you. Boy, nasa gani mo. Wala, uy. Uy, Kati. Thank you, ha. Kung wani mo yung akong cellphone, di ko kapalit ang bago. Thank you. Yung tingog mo, Janice. Shut. Yaman mo ang anga. Bino mong giipis. Uy, muinom ka, Oo, ha? mo inom ko. Uy, palabi, inuunsa mo ko, mahubog ka, ha? Tingalig mahubog ka, uy. Gusto na. Oh, nga naman ka, uy. Hapit na di ko mabuto. Kalagot ko ba ya, uy? Ano man? Naabdan ako si Janice ug si Greggy. Nag-selfie ang mga kanahan. Ug murag artista ang mga hinampak. Diha sa luyo si Greggy ug ang duha ka bukton nagako sa hawak ni Janice. Mao ba? Gisabak niya. Nag-selfie sila. Grrr! Kalagot ko ba ya, uy? Duha na mong gisabak. Sophia, Nakabantay ko ninyong duha ni Greggy, oy. Nag-selfie sad mo, gisabak sad ka. Diretso na lang ko, wala lang kumatan-aw og usab. ug naabtan ming Franco. Naabtan mo! Ay, nangita man gud si Franco asa ang CR. Na, ni kaging ming duwas Greggy, uy. Mao ba? Unya, ha? Mao na nahitabo. Unya, ikaw nasuko ka nga si Janice nagpa-selfie ni Greggy. Naglagot ko. Ay, kanimo ba Kati? Nang batasan ni mo. Laliman ka, Sophia? Ha? Nga ako pa'y papicturon nila? Ay, gihagbong bitaw na kong cellphone ni Janice, ni kagay lagi da, Merisi. Uy, mao ba? Pero nisamot ang akong kalagot, kay gihatagan og kwarta ni Greggy si Janice. 20,000, day! Aron makapalit og bagong cellphone. Oh, 20,000! Wow! Naglagot ko, hinungdan nga ni inom ko. Oy, ay palabi kay tingalig magwala ka, ha?
Tingalig di ka may bawas imong buhaton, makainom kag maayo, tingalig pataka na lang unya kag sulti, tingalig hinog mabunggo na nus Greggy. Unsa? Hoy, ati man na ng imong bana ay nagpadaplin lang ug wa pa taon tumukaon. Unsa? Tuwa dito oh. Mura man to naghilak oy. Pero akong gipangutanaw, wa man itugan. Anong hilak-hilak man kuno siya? Duklon kuno siya, may iya. Adu-adu oy pakan ato. Sige na, arion ako. Kadiyat. Uy, asa akong bahin na. Nibayad naman kuno si Greggy. May bonus pag kuno si Franco. Aha? Oo, day no. May bahin man day ka, no? Oo, may bahin. Uy, ay, maro-maro. Gwen, ito nga ta. Sa nalimot lang ko. Gikuha pag gidain ni mong bonus nga gihatag ni Greggy kang Franco na unsa ba yung taong ko. Wala lang gini mo gihatag. Ang man, kadakos bonus, Jasmine, din mo kaon. Basta nagibonusan to ni Greggy. Aron pagwagtang sa kalagot ni Franco. Sobo ko di kati, uy. Kung normal ang imong bana, masuko og gidna. Nagpasabak ko ka nga nag-selfie mo ni Greggy. Day, birthday man, day. Oh, suko mong gani ka nga nag-selfie si Greggy uban kang Janice, nga di ka asawa. Unsa na kas Franco nga imong bana sa? Ngano bang? Kontrabida man ka nako, Sofia, ha? Unsa man, di na ta best friend? Ay, nabuang naman yung isinaha. Bibi, uy, na pa istorya. Ambi akong komisyon, day. Ang 5,000, day. Oo, lagi, oy. Hapit ako malimot. Hatagan ti ka. Gamay naman ang imong gikaon pa. Bitaw bay. Okay na ko ba, Utik? Ug to day. Ayong budget oh. Tuwa din ni Kati day. Pwede na. Ikaw na lang ikuha bay kay naiko ko. Sige, ako kuha. Declare, palihog ko kuha na lang sa 3,000 ba? Tuan ni Mama Kati ni mo. Aron ihatag na itong biotic. Ha? Opa. Sige, palihog ko. Atua siya. Opa. Asa naman to si Mama, uy? Wa pa na ako ikita. Basin ba og nagatiman sa ubang mga bisita. Si Ate Sofia maninuoy nakita na ako. Ug si Sir Greggy. Asa man sad? Wa na ko siya makita. Kati, please. Nakainom ka na. So what? Pwede ba na ako mga bisita, please? Paungaw lang ko kay naglagot ko. Sabi kikalakutan mo. Ngano nag-selfie mamon Janice? Oh, come on. Kana lang. Padya, moingon ka lang, anak. Niya, yano ka pang mihatag niya 20,000 pesos. Akong giamaman kay imong gihagbong ang iyang cellphone. Naglagot man ko. Hinungdan nga akong giamaman. Ha? Hapit ba ito maklaro nga imong yung giho kabantay ba ako? Kaya ko ba ang akong selebrasyon, okay ba? Hapit na ba ito mapunggo ganina ni Franco? Nganong mihilak man ka? Nahiubos lang ko. Oh, di awhak na. Kati, please. Oh, misulti ko si Janice bay. Nga gihatagan siya og 20,000 pesos ni Mr. Greg. Uy, mo ba? Oh, naku agad. Para palit og bagong cellphone. Gibunusan siya? Dili uy. Oh, Gihatagan siya para palit og bagong cellphone kay nahugman. Gihugman ni Kati ang iyang cellphone. usa? Oh, mura ko nung naglagot sa Kati nga nakakita nilang Greggy nga nag-selfie sila. Oh, usa? Nindot man kuno kayong ilang pusing ni Greggy. Gisaba kuno siya. Ang duha ka bukto ni Greggy diha nagbaliko sa iyang hawak. Ug nabdan sila ni Kati. Unya, nasuko ko, no? Mura ko nagasuko. Mo ba? Wa magani ko masuko nga nakita na ko silang nagisabak gyapon siya ni Sir Greggy. Ha? Unsa? Suman! Wa ka masuko ba? Unsa? Abnormal ka, Bay Franco? Oh, biotic. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!